One Piece. Weekly Shonen Jump. Naro. 23 years anniversary. Kani nga manga, kani nga release dapat nakoy copy ani. Ganahan gi ko ani nga cover ba. Kaido. Si Kaido iputol niyang ulong-ulot si. Dapat nakoy copy ani. Hapapaan ko ni. Sud bulan na ni sa basurahan. Ako puniton. Konnichiwa minasan. Wasig na ni manga minasan katong gipakita na ko tong niagi ba nga 23 years anniversary sa One Piece ba. Wasig na may nanay manga. Ako nga nihaon minasan. Uy. Pandamay na jab mo minasan. Nadya mo ang basurahan minasan, pandamay. Saong ko naman lang ni. Pero bawal man siya ipakita minsan, kung lang ipakita kay maulaw ta ba. Mga May 30 pa na ko ni siya na video minasan. Naibasurahan diri nya ginaitsahan, ginabutangan lang naunay mga mangga ba akong ginakuha. Pero pangit magug kayo tan-awon sa mga mata sa mga hapon ba kung mamunit ka. So kato nga time kuha ko wala po'y tao. So dira to minasan nawala na. Nawala na. So ako ang ipakita minasan ha. Dugay na kayo ni siya. May video. Paridax. Pandamay. Nagpalit ko sa Family Mart ba. Isilip na basurahan ko tigtil na isulod duha ka Shonen Jump. Usahaon ko man ni sayo pa kayo sige ko pamunit ani maabot gyud sa katrak tulo ka tuig ba. Pandamay. Oo. Duha ka buok. Detektive Conan. Pandamay. Matingala na mong nagit-git na ko ani ba. Pandamay. Ito ang duty Nalagong pandamay. Minahan. Paulo ng tagbalay minasan. At ay kapat ng kadali. Siguro labay ng dalan diya ba. Dito mis taas nagkat-kat itong tao kasil. Sa ubos yung labay rin niya. Tapos naman kuan KFC. Tilaw ko KFC. Hello. Chicken. Ang makdo dito sa nga manok. Okay po. Umawala lasa sa tuwa. Isa na akong gi-order kaya. Muli naman ko. Ngayon panihapon sa balay. Card na ta. Card na. Pasok. Lingko na yun. Tulugan na yung 30 minutes ng biyahe. So. Alright. Arigatou gozaimasu. Ay, abot mo ito minsan. Di na ito mo. Litig sapi. Kaya na naman tayo card. Baktas na mga 20 minutos pa dong sa balay. Bago ito nabot, nagsakay bus, nagpaik pag-yutag mga 20 minutes. Pag-uli, lugtoy. Sulat na pog. Dayari nga. Japanese.